Gihandom sa mga veterano ang ika-79 nga kasumaran sa takas sa Talisay nga gitampungan usab sa mga opisyal sa kagamhanan, kapulisan ug kasundaluhan. Anong report? Gipahigayon ang hamubong programa sa takas sa Talisay sa Barangay Poblasyon, din nahimutang ang Talisay Liberation Park diin nabutang usab ang monumento sa Talisay Landing. Usa ka highlight ang parada sa mga land assets sa Armed Forces of the Philippines Visayas Command ug floral offering sa dapit. Mitambong usab ang Japanese Consul General Hideki Matsuo uban ni Mayor Samsam Gulyas. The reason why we celebrate it every year is to remember what these people did for us to have the freedom that we have today. Sometimes makalimutan na ma-take for granted na to ni ato ang kaayuhan na naa nato sa atong tagsa kakinabuhi karon. Makalimot ang mga bata na 79 years ago people died to give this to us today. Samtang gipasidunggan ang pipila ka mga veterano nga nakigbisog alang sa kagawasan ug hangtod karon nagserbisyo paghapon sa ilang grupo. Alang sa mga veterano, ang tinud-anay nga pagserbisyo maong kaandam nga mohalad sa kinabuhi alang sa kaayuhan sa tanan. It's a right and privilege to defend ourselves, atong families, atong youth na kawan, against sa mga invade, mga oppressor, mga sa atong nasod. Ang takas sa Talisay usa ka simbolo sa pagpakigbisog uban ang pwersa sa Amerika pinanguluhan kaniadto ni General Douglas MacArthur. Padayon ang mabuhi ang mga veterano. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.